we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang pista nila ni San Joaquin ug Santa Ana, mga ginikanan sa Bulahang Birhen Maria. Mao ni ang timailhan nga ang mga ginikanan kinahanglang magpatubo og mga anak nga mahimo sa untang balaan og dili na mahitabo kung ang mga ginikanan dili sad balaan. Muna kay si Maria nahimo mang balaan og bulahan sa tanang babay, klaro kaayo nga ang iyang ginikanan nga iyang gamoy ga matuto niya mga bulahan sad og mga balaan nga ginikanan. Atong iampo ang atong mga pamilya sa tibuok kalibutan ug ang atong mga parents nga unta magpatalinghog sa pulong sa Dios ug mamungag mga anak nga Diosnon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning pagpamalit og mga slots sa atong proyekto, hatagan unta sa ilang gikinahanglan nga mga grasya, labi na ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagkaginikanan ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakatao. Pinaagi sa mga pagampo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa imong katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa giadto ni Moises ang katawhan o gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag, buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag, sa pagkasunod adlaw, nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha kabato nga handumanan alang sa napulog duha kabanay sa Israel. Unya nagsugo siyag mga batanong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon ug pag-ihaw og turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo
alang sa usa kahalad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan ug sila miingon, tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundon namo siya. Unya gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaig. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ang Ginoong Diyos misulti o gitawag ang yuta, sukad sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsalo. Gikan sa Sion, hingpit diha sa katahom, ang Diyos nagadanag nga mahimayaon. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaig. Pundo ka nga akong mga sulugoon sa akong atubangan. Sila nga nakigsabot ka nato, pinaagig sakripisyo. Ug ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong. Kay ang Diyos mao man ang maghuhukom. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ihalad sa Diyos ang pagdaig, agig imong sakripisyo. Ug tumana ang imong panaad ngadto sa labing hataas. Unya mutawag ka kanako sa panahon sa kagul-anan. Luwason ko ikaw ug ima kong himayaon. Halari ang Diyos, ug usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ng iyong pag-ibig kapayapaan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabii samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw, kaysa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraunya ang mga mangangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Makadaghan na kita nakadungog aning klasihas Ebanghelyo. Labi na gid mong kasigig simba. Kay mabasa man gid ni nga dinhi di kalibutan ang reality, magsagol gyud ang sagbot ug ang trigo, ang maayo ug ang dautan, ang mapuslanon ug ang way kapuslanan. Magsagol gyud na, di gina nato kalikayan kay nganuman ni amanggod ang kaaway dinhi sa kalibutan nga mao ang yawa. Siya'y tigsabod og sagbot. Niya ang Ginoo sa'y tighatag og trigo. Nilingi ako nun ang imong tupad. Yung na sagbot ka o trigo. Ngutan ako no. Di ra ba na siya daling mailhan? Di ka kaila dayon ba? Kay pupariha raman sila og naong. Nya pupariha na sila sinultihan. Ana. Pero matod pa diri sa tong Ebanghelyo, nailhan sa dihang nibuswak ng ilang mga bunga. Ang trigo, mamunga man gitug trigo. Ang sagbot, wa man ginay bunga kay sagbot man. Ug mamunga man, way kapuslanan ang iyang bunga. Ana. Dinhi sad sa atong simbahan, di kalikayan magsagol gyapon ang sagbot ug ang trigo. Bisag kining nanimba karon, ni adinhi mga buutan, ni asay mga buangon. Kani ba kaning nanimba karon? Bisan gani kining nagbarog diring nagwali, usahay mura nig trigo, nya usahay sad murag sagbot. Kay bisan mismo sa atong kaugalingon ba nato bang batasan? Mag-ana-ana naagit tay pagkasagbot, naatay pagkatrigo. So ayaw na lang pag-effort nga mawa ginang imong pagkasagbot o kanang sagbot na sa imong kilid. Matod pa ni Hesus, ayaw lang. Ayaw pa ning kamot pag-ibot ana, kay mas stress ra ka. Huwata na lang ang ting-ani. Kanus amo nang ting-ani? Ini kamatay. Kay ang trigo o ang sagbot, mga matay raman gina.
ang nakanindot lang, mamatay ang trigo, magbilin og bunga, nga maotoy tigumon. Ang sagbot mamatay, way bunga, sunogon og dritso. Di na ta maningkamot nga karong buhi pata, usbon ginanimong sagbot, dawata na lang. Og niya pagay mas nindot ay, himoa paningkamote nga ang sagbot mahimong trigo. Ana, munang naidrama sa Gyapos DYHP's unang niingon, hayop ka man, muhilak ka usab. Sa ato ba kanang hayop, tanawa ang mga hayop, lahi man as tao ang hayop, di ba? Pero daghan kay mga tao nga ang iyang best friend, ang iyang iro, ang iyang baboy, ang iyang bitin, ang iyang ilaga, ang iyang manok. Nga naman, ang hayop, pwede rin na matudluan aron mapuparihag tao. Pwede man gani tudluan ang machine, kana day mga AI day. Oh, di ba? Kuan man na, pwede naman matudluan. Basta maningkamot lang yung kagtudlo. Kana pa bang anak nimo nga igo ra nang nisuyop? Madara ginagtudloan. Kana pa bang imong bana nga igo ra ginang nagsugal og nangabit? Madara ginagtudloan. Kana pa bang asawa nimo nga yaw-yawan ra kaayo, nya kuan kaayo, materialistic kaayo? Pwede ra ginagtudloan. Labaw na gining pare. Pare, igo ra guning mangulikta, madara ginig tudloan. Labaw na mo, pwede ra gid mong tudloan nga mamalit og slat. Bisan kung medyo may pagkasagbot pa ng inyong utok, ang sagbot baka na magsigunaon, siguroon ta ng pare nga gilisod mong kita dinhi, nga siguroon na ito nagpalit. Sagbot man nga panghuna-huna. Ang bunga manggod kanang mapuslan. Sa ito pa, dili ka manghatag, dili na mapuslanon. Bisan pag naa kay daghan nga bahandi sama anang kwarta ug di gay na nimo ipanghatag ug para ra na nimo nagpabili ng sagbot. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ina ang imo bang kwarta sagbot o mapuslanon? Ina kono. Ina sagbot. Oh, kanang imong pagkaon, kanang imong bugas ug para ra ginas imong kaugalingon, sagbot ra na. Kay ang sagbot lagi way bungang ibhatag. Gausik lang sa yuta, sige siyang kaon, siyuta, para lagi siyang kaugalingon, hangtod siya mamatay. Mao, daghaman diya, gapadagko sa balay, tagpila kabuk balay, ang gihimo, dagko kay mga balay, daghan pag yung balay, pero ang gibutang dito, mga midra, ana. Wa gyud magtan-aw nga kanang iyang balay o iya pa nang gipapuy-an anang iyang silingan nga mga way balay iniguan in town managpayong dito sud sa ilang balay naa ra ginas palibot sa iyang dakong balay nga way gapuyo ug iya pa nang gipapuyo didto ang iyang balay mahimong mapuslanon. Di ba? Kanang inyong mga sakyanan nga kamo ra gyud mo sakay-sakay unya iparking pagid ninyo sa agianan diha sa public road, sagbot na lingi-lingi adin wa ba'y mga sagbot din nga sakyanan? Wa perti daghana maglisod naman gani kag-agi tanawang mga daan na to labi na mga barangay roads bisan gani ang national road parkingan pa na habul-habulan pa yan, mga sagbot na dili mapuslanon kay para ra siyang kaugalingon. Si San Joaquin o si Santa Ana ni bunga og Blessed Virgin Mary. Nga naman, kay nagsigi sila tuman sa sugo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, gihalad nila sa Ginoo. Silang duha. Gitawag ni sila chaste and virgin couple in quotation. Pasabot, why sugo sa Ginoo para nila nga wa nila tumana. Chaste and virgin couple. Na may gitawag na to conjugal chastity, conjugal virginity. Ug unsa man na siya? Kana bitang una, wa mo maminyo nga nag-premarital sex. Sa ato pa kada usa ninyo pulos mo nag-amping sa inyong kaputli. Si Ana o si Joaquin, pulos sila putli, wa nag-premarital sex, hangtod gikasal. Pagkasal nila, wa sad sila
magbuhat og mga malaway para lang sa ilang kaugalingon. Kana bitang mga couples na magsigig tan-aw anang mga porn aron lang yun kunuhay makat-on sila sa mga style sa ilang conjugal life kuno, sexual life, mga animal mo. Bitaw kay kanang mga kasagaran nang ipamutang sa porn, mga tan-aw sa kuan na panagsa. Di para lang ba kamo sad no. Ambot ang mga madre o mutan-aw basta na sila basta kuan man na siya kanang haron sa mi masayod ba og unsay atong angay iwali. Di na lang ko mo elaborate kay katanaw sad mo ana ay lang ko nyog ilara nay uban din mga chase pag kayo. Ang gibuhat nila nakafocus sila sa pag-maintain sa ilang kaputli isip couple. Nagani wa sila kaanak. Ngano man kay giandam di ay sila para sa bugtong anak nga mahimo sang bugtong inahan sa bugtong anak sa Dios nga mo'y atong manluluwas pagkaninduta ng bungaha. Kanabang mga anak mo kamong ginikanan nya inyong umulon aron mahimong manluluwas. Lain na sang lingi sa imong anak ina. Sa inyong balay na ay manluluwas dito. Inyong balay ba na ay manluluwas o na ay tigtiwas? Imbis makaluwas, makatiwas. Nga naman, kay nagsunod sa balaod. Diri sa unang pagbasa, si Moises nagsulti sa supreme law, the law of God, supreme law. Maunay nag-govern sa universe, maunay nag-govern sa tibuok creation, the law of God. Nya giingon dayong Moises, mauni ang balaod sa Ginoo, mauni ang gustos Ginoo. Ingon sa dayong mga tao sa Israel, among sundon ang tanan. Di ba? Og maunay gibuhat ni Saint Anne og ni Saint Joachim. Mao sa nay gibuhat ni Mama Mary, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao sa nay gibuhat ni Hesus, dili ang ako kundili ang imong pagbuot mo'y matuman. Kumusta maron sa atong mga elected official sa gobyerno? Nagtuman ba sila sa supreme law of God? Anaa magani dili mutuman sa Supreme Court? Nakaron sidebit lang tagamay. Kuan kay ron ukay kaayo ang social media kay gahapon man tingal ito gipadayag na sa Supreme Court nga ilang gideclare nga unconstitutional ang gifile nga fourth impeachment para ni BP Sara katong gipada sa Congress ngadto sa Senate nga gipirmahan og 215 ka mga congressmen in one day ni pirma sila sa fourth impeachment. Gibutangan na sa Supreme Court og period na in their interpretation isip the supreme body to interpret laws of our country, especially the Constitution, kay mao man ay atong gitawag og batakang balaod, the supreme law of the land, ang atong Constitution. Niingon ang Supreme Court, unconstitutional impeachment. Unya, they can file again o gusto sila adto na sa February 6, 2026 next year. Kay do naman gunay gitawag ang impeachment di ay nga 1 year bar. Dili ka makafile og duha ka klase sa impeachment to same person nga impeachable. Unya kay upat naman ka impeachment ang ilang gifile na ay 1st December to, 2nd December 4 ba to, 3rd December 19, ang 4th February 5, 2025. Ang katong tulo, December 2024. So, mao na gibutangan. Unsa may reaksyon sa atong 19th Congress? Ang sa lower house, na sila mao'y nag-impeach na, nakadesisyon sila nga i-impeach ang Vice President, niingon sila primero katong paghatag lag clarificatory
question sa Supreme Court, ningon sila, this is judicial overreach. Karon nga ni-declare na ang Supreme Court nga unconstitutional ang ilang Speaker of the House, nabati nako sa gisulti sa ato na sa social media, this is judicial interference. Amo na sa lower house, ang sa Senate, di ba ilang man tong remand, ilang giuli sa Congress kay naasad sila yung mga questions nga ilang ipaklarify kung doon na bagyod sila jurisdiction ang kaning Senate. Ningingon sila, salamat kay gi-confirm sa Supreme Court ang amo sang baruganan nga kinahanglan gyud nga before i-hearing namo isip impeachment court before may mag-hearing ni ining maong impeachment sa Vice President, kinahanglang klaro nga natuman ang tanang proceedings. Ni-affirm sila sa Supreme Court. Nya kini nga desisyon sa Supreme Court, unanimous. Sa ato pa ang tanan nga the whole college sa Supreme Court, ang mga associate justices dito, 100% maunay ilang desisyon. Unya, gibutangan din nila dito, effective immediately. Portira ba nilang lalis ang nag-unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Sikat kayo na karon immediately o forthwith. Kamo, ako mong pangutanon, moingon ko, buy slots immediately. Unsay pasabot ana? Ayaw uli sa inyo, palit o sag slot. Immediately god, ora mismo, karon dayon. Kuha ang akong cellphone immediately. Ana, ang magka. Pero naay mga lawyers or lawyer ba to or pipila ka mga legislator sa Congress, akong nabatian ang ilang rason, insya kanang immediately, wa man ay time frame. Basta para nimo immediately, mo na imong immediately. Nya niabot man gikan sa December to dito naman nila sa February 5 gihandle ang first impeachment. Immediately kuno gyapon na. Ana. Ambot lang. Nga bisan ang grade 1, bisan ganing wapa ka grade 1, ingon mong immediately igking mandayo na. I-off ng inyong cellphone immediately. Giingnan tikang immediately. Di ba mo? Igsunod balik ka na, wapa man na nimo gi-off. Dool din na, giingnan tikang immediately. Nganong galangay-langay man kadiya. Ana. Bisan ang mga way grado. Mama ganis una. Ingon magis mama, diya nangaon mi ba? Nangaon mi. Ingon ni mama, ipusa ng inyong giduaan. Kay gaduwa mami anang lubot bitaw sa sardinas, nya among itamwag sa suga, nya mo reflect man ang atos bongbong. Suga na mo ulang parilya. Akong maguwang laki. Sige, dan ako'y flashlight. Anak, ako nasad ko. Ako tupad mami niya, mama di atubangan. Sige na sa ko ana. Ako may pagkabuangon mangyog ko. Ako sa. Ay, ako nasad. Ana, ay mama, butang din na. Gibutang na mo. Pagtautoran, ako nasagi ko, anak nasagi ko, ingon nasad ako magong, ako nasad, ingon ako, ay, unya na. Sus, kaaway, may langkaton bitang mama ang katong sardinas, na kanang kinuhaan sa sod ba? Di kita mo mutog, ihapak bitang, naigo bitang akong agtang. Sus, ang dugo lagi, initas dugo, isang, ating mayo, agas maing dugo. Sus, mama, dali-dali sa gako, ingos papa, si Papa pertig yung kalmaha, galing ko na yun. Papa, lakhilak man ka diyang, patyon man ka na nimong imong anak. Ayaw, tabanga. Si Papa, mura sa siyag Supreme Court ba? Relax na kayo. Wa sige panigan ba? Wa sige panigan. Kalma rin si Papa. Hilak-hilak man ka. Mama, gahilak. Pero siya, hapak na ako sa sardinas, butilya, ng lata, sardinas, hait ba yan nagkilid? Mauto, tungutos immediately. Pero alahi man, ang atong ubang mga lawyers, ang immediately day, why timetable? Basta immediately. It is
subjective. Kung baga ba, it is subjective. Pero ako karon mo ingon ko ninyo, buy slot immediately. Kay mobalhin ako padong ngadto sa Compostela karong August 5. Kung mahimo, di na lang unta ko magdaan ng 70 million. So, sa nga to rong report, mao kini. God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin, iabot nag 14,781 kaslots. Naapay 685,219 kaslots nga available tag 100 pesos per slot. So kung doon na mo'y 100 pesos karon kamong naminaw nako, buy grace immediately. Ingon ka, Father, pwede forthwith lang. Ibaw sa mo kung sa'y meaning anang forthwith. Ang akong nadunggan, malingaw kong paminaw nila, o murag convince ako gamay, ang kalainan ko no gamay sa immediately o sa forthwith, maoni. Ang immediately, karon dayon. Ang forthwith, isunod dayon. Isunod dayon. Pananglitan, na kay gibuhat. Mayon ko, do it forthwith ha. Pasabot, forthwith. With man. Sa ito pa, isunod sa imong gibuhat karon. Awa mo kakuha. With your present business, isunod na siya. Ayaw pangitag laing business. Kana mo isunod mo ng forthwith. Pero immediately, stop everything, do it now. Ano na siya. Sako rasa ng, wa man sa ni klaro akong understanding. Pero mauna ano, buy slot immediately. Nya kung maingon sad mo, pwede forthwith, Father, okay ra gyud. No? Isunod dayon na. Kaduna pa man ko'y budget karon, Father, sa akong maintenance. O mapalit na rin ako akong maintenance, I will buy forthwith. Kana okay na, no? Constitutional gyapon na. Joke ra na. Unsaon pagpalit og slot? Ibaw mo. Kani ato na sang ipakita balik ang atong official information. Mao ni ang atong kana ganing mga bank accounts, pwede na ninyo i-bank to bank, pwede sad og GCash. Ayaw las akong GCash karon kay puno na kanilang ubang mga GCash accounts, or ipadala sa kwarta padala, i-address lang nga rin ako or sa aning mga ngalan nga atong gi-publish dinhi karon. Og mao ni siya aron nga moabot gyud ang inyong donation diri. Unsa may mahitabo kung magpalit aning slots, atong mabayran ang mga tao nga maoy nakapahuman anang atong kumbinto. Ang atong kumbinto 100% humana na. Functional na ang tanan. Pero tungod lagi kay naapay balanse, dunay mga tao nga nakapahuman diha nga wapa nato mabayari. Nya nagbayad na to sila sa ilang mga tao, labi na ito mga contractors, humana nilag bayad ang ilang mga tao nga nagtrabaho diya, sila na lang moiwa na to mabayre. O kung kita magtinabangay para ani, we act like a body, dali ra kay ning mahuman. Palit lang ginagmayng slot. Salamat daan. Hibaw ko ang taga Compostela, naingon sa sila, Father, excited na kay may muari ka dire. Naku, magdarab akong 70 million, don't worry, Father. Mutabang mi ana. Ambot ka o mutabang ba sila nga mahuman? Basig igo ora nga. Kaya nga atong taga Compostela, online parishioners man nato as of this time. Kamo may akong territorial parishioners. Ang tibuok kalibutan outside gani sa atong parokya o outside Cebu, outside the Philippines, there are thousands of them, if not millions, nga nagsigig sunod nato in order to kaning participate aning atong misa. Muna, salamat kay ninyong tanan. Nya labi na gyud mo gamit mo immediately. By grace immediately. Pero og moingon sad mong forthwith, okay ra sad na. So yan po nato ato mga government officials, labi na dinhi sa ato mga local officials nga ang ila untang immediate action para sa kaayuhan sa katawhan ila untang buhaton. Yes, nindot gyud ang impeachment kay naamang kay nakit-an kadautan sama ana kuno sa Vice President, nag-usik-usik siya sa iyang confidential fund nga 125 million pesos. Wa kuno ayuha og
gasto. Mo nang i-impeach siya. Doon na say nagdag impeachment nga wap adawatas Congress before sa election ang kadtong Duterte's group. Aon sana Duterte's youth nga mga congressmen sad nagdasa to silang impeachment against the president. Unya ang ilang gibutang dito dili 125 million but billions of funds ang ilang gi-accuse. Hinaot unta dawaton sad ni sa atong 20th Congress aron tagaan sa higayon nga kining mga tao sad nga ni complain against the president matagaag husay kung kanang ilang giingon nga billions nga nangawa ayuhag gamit tinuod ba. Kay mao man sa nay hagit. Kay matud pa sa lower house sa Congress niingon man sila, we need to be faithful to the Constitution. It is our duty to entertain impeachment complaint. So hanaot unta mga congressmen labi na sa 20th Congress entertain all impeachment complaints properly, constitutionally, and we will praise you. Mahimo mong mabungahon. Mga igsuon, sa atong paningkamot sa pagkabalaan, muduol kita sa Dios sa pangama ni San Joaquin o ni Santa Ana o muingon kita, manggiluyong Dios, dungga kami. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, kanunay magbudlay alang sa kaluwasan sa mga kalag, ilabi na ang mga kabus ug ang mga hinikawan, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga sila nga gitahasan sa pag-apod-apod ug hustisya, magmakiangayon sa ilang mga pagpanghukom, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga isip katilingban, ilo nato ang kaayo nga anaa sa matag-usa, imbis hukman nato ang matag-usa, tungod sa ilang mga kasaypanan, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, mahupay tungod sa kamatuuran, nga ang Dios nahigugma kanila, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam ug mag-ani sa kinabuhing tunhay, didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Manggiluyong Dios, dungga kami. Makagagahom og maluluyong Dios, dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo sa pangama ni San Joaquin ug Santa Ana. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It
will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma, og itugot nga mahimo unta kaming tako sa pag-ambit ni anang maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham og sa iyang kaliwat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan, San Joaquin ug Santa Ana, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong kalanunan sa matagalaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo.
Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nga nagawatan nagawatang sa sa mga mga sala sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawatang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawatang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apay papamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Come, children, now and hear me. If you would see long life, just keep your lips from wickedness or lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo. Pinaagi sa katingilahang mga misteryo sa imong kaluoy santusa diha sa espiritu sa pagkasinagop kaming imong gibusog sa kalanon sa imong mga anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon. Mahimot ang mga trigo dili sagbot. Ato rang buhaton sige gitag paambit sa mga maayong butang ngadto sa uban, dili lang para sa atong kaugalingon. O mauna padayon mo paambit, padayon tag paambit sa atong mga kwarta, ipalit na tog slots. Kung sa may gusto nyo immediately o forthwith. Alang nining atong grace, tag 100 pesos ra ni siya. Nya kung gusto mong challenge na 70 slot challenge nga tag 7,000. 67 na sad ka kaning challenges atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Padayon sa mong suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Ang timailhan ninyo nga ato ginang channel, tanawa ang number of subscribers. Sa pagkakaroon na atay 258,000 ka mga subscribers. Nya mao na i-view, like, share
Nga kung mahimo, ayaw skip ang mga advertisements. Gawas nga makaspread ta sa atong pamalandong at daghan pang mga tao, maka-income sa tagamay para sa atong mga charitable expenses dinhi sa parokya. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaos sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang